Hapit naman sa Dalas Navy. Na ako'y trabaho ron examan sa mga bata. And then tomorrow na ilang last critical man kining subject ugma sa akong anak na lalaki kay murag di kini siya kakuhag math. Buhat ko ganina sa iyang pointers diri sa desk. Usually good kung magtrabaho ko karon maabot na ko diri mga 7 na sa gabi. Kanang time masad kanang padong na sa natug si gabak ng anak or magluya na. Di naganahan magtuon. So, sayo ko ni kuan nagbuhat og pointers masking kana lang yung math. Kay yung mape marag okay raman. And then padung na ko sa opisina. Tara na, sakay na. Yeah. 9:30. Sus, saan na lang. Napag ko diri sa south. Doon pa ko o Mandawi. It will take siguro an hour or an hour and a half. Kaya layo na bagyo ning Mamua. And then, sus, ang traffic pa. Lagi pa traffic. Magpagas pagyug ko. Timing yung kayo na yung hot ng tagas na padong trabaho. Pero kung padong iglaag, puno as gas. Full tank pa, magkalisod. Pero pag trabaho gani, so dan nag 10 litros. Pila namang 10 litros yung sa diesel, 240 or 50 kay 24 naman ang liter. By the way guys, kanang sa akong channel ba, na ako'y tulo ka playlist gibuhat kay regular vlog na English, regular Bisaya vlog. Bale, duha pa man akong Bisaya na vlog ron. Ikatulo ni karon, no? Then ang akong bagong gikabuangan karon sa akong channel is kani reaction video. Kana mo react bitaw tag kana mga bagong singer. Ingon ganahan ko mo react ana cause dili man kay ko familiar og mga kana bitaw mga bagong tubo na mga singer bitaw or kanang YouTube sensation. Kana bitaw mga singer na sikat ra sa YouTube. Dili sa taing no na watay kalibutan yun sa music industry kay mga veteran mga singers kay lagi ko like Gary Valenciano, like Martin Rivera, Culi Desma, kanang mga veterano ba niya, kana lagi mga bagong tubo kanang nasa The Voice na kanang mga bata na stang ngiga mga anta nila sus as in mangilngig na sila mga anta niya mo na ganahan ako kanang mo react ko ba so maghimo na lang kong playlist na ako'y English na vlog, Bisaya na vlog, and reaction na vlog. Soon siguro gaming vlog. I know, gaming vlog. Kanang playlist, basin lang ha. So pagkakaroon lang, ako ning gibalanse akong kani ako ang mga playlist kay sa English na vlog, I think ako'y 8 ka buok. Sa kani Bisaya na vlog, duha, ikatulog karon nya sa reaction videos na ako'y duha. Karon ni traffic naman galing sa Naigbangga. Certain naman po ni sila kuwan din itaas na din gasolina kay 25.50 ang last na mong paggas is 24.80 sige ito 24.80 ang diesel. Karon 25 naman ni tubo din. But that turbulence Ladies and gentlemen, fasten your seatbelt now. Fasten your seatbelt. Security now. Turbulence. Right position. Head down. Head forward. Head down. Head forward. Maawa ng daan. Kanang bitong sa daan niya na badlis-badlis na puti. Kana okay man sa kuana kay at least kana padungdulhog ibutang na nila kana sa mga flyover bitaw kita ka sa background. Para ang sakyanan mo hinay dagan dili lang pang laos-laos lang kay pero kanang ilang puti dili magkaparehas og usay nay uban bagga sa kaayo kanang as in na mura kag dugdug ana gid ba ay amaw ni taxi mo left turn niya na siya diri sa may mo right turn siya pero na siya sa left lane
Stilan. So, mo na siya kanabit ang puti sa dan. Uban piting baga diri dapit sa may kuanong kanabit ang kanay unsa ni? Medyo ko familiar ka na padong na bitaw Banilan nya crossing padong JY and diri speakers padong Ayala kanang flyover diya. Hastang baga sa kanilang puti-puti nilang gibutang sa danoy. As in murag makagubaog siya observer. Kanang ang style sa nako sa akong channel, for example na ako'y mga bagong gadgets niya kung di ba usually open unboxing nya review ana ing ana gyapon siya, pero ako ipaagi og vlog, ako na lang i-unbox with vlog, murag ana na lang ba kay kana sa maglahi ta ba kanang originality ba ako sang nabantayan gud sa kanang atong mga vlog karon kay daghang kay parehas og style ni Casey Neistat. Kaila man ang Casey Neistat, sikat kay na vlogger taga New York, grabe ka sikat ang tawanan, maski nga ako believe ko na tawanan, nindot kay na kanang iyang mga style siyang vlog, ang iyang style mo gud sa iyang pag-vlog daghan na kay mo ni sunod ana, especially mga kanang gikan sa gawasan kanang mga kuan sa ni Casey kanang mga followers niya murag ilang giadap nga ng style wala sa nindot magod natay originality god, di ba? Nindot yun natay originality, pero lagi duha gito ka vlog na sige kung tanaw mura man ni Casey na statog style mo na akong gi-work sa ba na unsa kay another way na ako i-produce akong vlog na walay nakapareha. Anak ko sa may USC Talambad, tapos taas yun akong biyahe sa oras sa 10:20, so sa kurasan lakaw mga 9 plus mga 1 hour na gid, 1 hour na gid o na ha. Mas maayo gud na makaproduce ta mga vloggers diha, labi ng mga Cebuano vloggers na mo kwanta og style ba kanang dili ta mo sunod anang nanay nakauna kay iyaha naman na, so iya na kung ato maghimo tag ato kabaw ko lisod yung kaya na nya sige bitaw kog nahuna na, pero ini ko kuha na ko ba ini kana mo apply ko nya ini tanon ako pabiyas magyapon ni kang ana, so lisod yun sa tinud anay lisod yun kana maghimo kag imong style bitaw kay unsa may mga style mo nagunahon na bitaw kung akong vlog unaon na kong ending nya ang kinalasan ang pagsugod murag buang tana. Weird sa kayo, di ba? Pero ako weird di ko magbasa sa unaw ka ng libro. Dili libro ka na mo tanaw kog mga magazine. Kabaw ka ng newspaper, example newspaper. Kabaw ka kung sa akong unahon pagbasa ang luyo. Anto moabot ko sa first page. Nga na ko ka weird, no? Sige ko no guys, kana ako nang challenge sa kana kong mga kailang vloggers diri sa Cebu. Magbuhat kuno ta og kanang mura bitaw ato ang style sa vlog, murag signature vlog na to ba to kuno na swayan magunahon na lang gutagon na unsay angay na to atong usbon or kanang itong makaingon ta kang pepero na vlog ay klaro kayo basta nga ng style murag na di ba nindot kay paminawon may pamangkog subscriber no ako dili man sa niya ako ang uban kay paningabuhi man ng uban pero nindot na, so sa ako magod kanang wa mo gunahon na maghimo kog vlog kay para magakwarta no murag ang vlog man gud is murag stress free na ko ba murag pawa sa stress bitaw mao na ako ang concept na nagbuhat kog vlog kay para pawa sa stress kay stressful ba kay ning akong trabaho sus kanang pagka-IT nako stressful kayo na one time na kana lagi sa gawas na kung for example sa Canada tinuod ng Canada uy na koy client yawo ko kabinuo nga na na taga Canada na manawag og kadlawon kay usahay akong phone online man gud kanang nag-online sa Skype ba mo kiring nagkalit ingog mo sa man na no gabi na ko sige lang kay client is gawas kwarta ra ba ni mao na siya kanang tungod kanang usasa na maka-stress na ko kay mumatag kag kadlawon ba niya dito sa Canada murag mo pa'y pagsugod sa ilang trabaho niya ako mo pa'y pagkatuog na ko awa sa stress mag-vlog ko I don't care na pila ray subscribers na ko nara ko is small group of subscribers na ko okay ra gyud ko ana labi nang maski kinsa na sila kay at least enjoy sa kay ko ba niya lingaw sa ko ana bitaw
So sa pagkakaroon, wag ko nagunahon na ng magkakwarta ko sa YouTube. Mga kuha lang is maka-vlog ko, maka-share ko, unsa ako ma-share, and then mawa akong stress once makabuhat ko vlog. Labi lang nindot akong vlog ay sus na making mawa ang mga problema na to eh. Kamo, ingana sa inyong kuan, inyong mga kuan, inyong ma-feel bitaw kung makabuhat mo vlog, murag mawa inyong stress. So, depende ra sa na kung imong vlog, pwede isang luya kay mag-vlog ko kay gibiyaan ko sa akong uyab niya. Niya mao na musamot imong stress ana, magbuhat kag vlog na kanang unsa na kanang sad kayo ba. Ay nako, sige kanang mahurot na yung tano kong memory sa kong telepono kay murag taas-taas na ni video ha. So balik lang ko ha, kay doon ako sa trabahoan. Bye.